DXDC Radyoman Report. Personal nga gipakita sa mga lumad ang ilahang mga produkto at ubangan sa katawhan, ilabi na kang Vice President Sara Duterte nga may bisita usab sa Tribal Village sa Magsaysay Park, Davao City kagahapon, Agosto 15, 2023, subay sa ika-38 nga selebrasyon sa Kadayawan Festival. Usa sa gi-showcase sa tribong Matigsalog gikan sa Barangay Malilog mao ang ilang mga basket nga usa sa ilang tradisyonal nga gamit. Diin pipila niini ang materyales gama sa wild bamboo plant nga mao'y ginagamit sa ilang komunidad. Ang paghimo sa maong mga produkto usab ang nahimo ng main source sa panginabuhian sa mga lumad sa maong lugar. So, sa kaning mga weaving kwansi like Nanay Nora Ginto nga siya ang managa-weave. So siya ang kabalupod ani kay na may mga specific lang nga mga cultural master nga nagapadayon ug among ginapanghinautan nga mapasa pa namo sa next namo nga henerasyon para dili mawala ang katong giampingan namo nga mga tradisyon. Ang Katawan Cultural Celebration magsugod alas 3 sa hapon hangtod alas 8 sa gabi gikan Agosto 14 hangtod 16, 2023 sa Kadayawan Village ug Bantawan Amphitheater sa Magsaysay Park dinhi sa Dakbayan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aremen. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.